sangyaw ang kadako sa atong Dios. Ang bato pagkawalay sayop sa iyang mga buhat, pagkamatarong sa tanan niyang mga dalan. Ang iyang katawhan mao'y bahin sa Ginoo. Huna-huna ang pagbalik ang mga adlaw kanhi, alandunga ang mga tuig sa katuigan. Pangutan ang imong amahan ug suginlan ikaw niya. Pangutan ang inyong katigulangan ug tug-anan kamuho nila. Ang iyang katawhan mao'y bahin sa Ginoo. Diha nga ang labing halangdon mibahin sa kanasuran sa iyang mga kabilin, sa iyang panagbahin sa mga sumusunod ni Adan. Iyang gibutang ang mga udlanan sa kanasuran, sumala sa gidaghanon sa mga anak sa Dios. Ang iyang katawhan mao'y bahin sa Ginoo. Samtang ang kaugalingong bahin sa Ginoo mao si Jacob, ang iyang kabiling bahin mao si Israel. Ang Ginoo lamang mao ang ilang pangulo, walay langyaw nga Dios uban kaniya. Sa Ginoo.